Nasayod ba kamo nga daghan kaayo ang mga katawhan karon nagkasiluay sa buot tungod ni anang sikreto nga sulti sa uban o kanang pareho ni anang mga managhigalaay nga adunay sikreto nya magkabikil na gani ipanabi ang mao nga sikreto nga gisalig unta sa iyang higala kaniya. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Nasayod mo sab kamo nga kanang kabuhi usa ni ana ka hinungdan ngano nga muandar kana siya kanang mga stresses nato, kanang mga depression, kana atong kasuko, kanang atong kaligot-got ug uban pa. Ang usa sa mga kaning root cause gayud ni anang kabuhi kana bayang usahay kanang emotion biya nato, dili lamang kay kana sa kaon no or whatever kundi kana atong emotion, kanang atong kasuko, kanang atong mura ba gahigwaos kita, mura kitag nabikil ang atong kaning ni ang kahiladman no. So usa ni ana mao kanang sikreto nga nahibaw-an bitaw sa ubang tawo hangtod nga imo na lang mahibaw-an nga gimarites na di ay kita sa tibuok baryo, tibuok barangay, tibuok syudad or bisan pa gani sa tibuok Pilipinas kun artista mang gani kita no. So ingon ana kana sikreto bitaw. Nasayod ba kamo nga gamay lamang kana siya sikreto no. Apan kun tungod sa mga kasilo sa buot magkalalis magkaaway sa lain nga hinungdan ang mga sikreto manggawas gyud na. Tungod kay talag sara kaayo ang tawo nga kasaligan nimo sa sikreto gayod. Naiuban nga kasaligan man tuod pero moabot gyud ang punto nga kanang iya kanang iistorya out of murabag vengeance tingali sa iyang kasuko sa maong higala or family member no. Kanang sikreto nato bisan pag atong iistorya na sa atong mga igsuon, atong mga ginikanan, mga paryente bisan pag ani sa kapikas sa kinabuhi kun mag-away-away na kana masulti gayud kana nila kay tungod sa ilang kasuko. So mao kana usab nga diha nagagikan musaka ang ato ang kabuhi, ang ato ang atong maka-trigger kana sa ato ang acid kanibang release inana imo mudaghan ang acid ni ana tungod sa ato ang emotion maka-trigger kana siya. So mao kana siya daghan man kaayo ang hinungdan ni ana apan akong nabantayan nga kun adunay mahitabo kanang naa gamay lang kaayo na siya nga butang. Sikreto lang kaayo kana no. Dunay ko nabasa sa usa ka Bible verse no sa Deuteronomy 29:29 diha ako nakalimadmad nga ang giingon diha the secret things belong to God our Lord. So kung imo ka nang ayuhon og huna-huna the secret things pasabot diha nga kana mga sikreto nga butang iaalamang kana sa Ginoo ug wala kana niya gitugyan kanato nga iyang mga sumusunod no. Kay nasayod siya nga kung kita tugyanan sa sekreto wala gina tanan bulilyaso gina kay kuan gina no may bawaan gina sa tibok kalibutan kay imarites man dayon no. So sa akong na realize nga hala tuod no mao di ay na nga di gyud nimo kasaligan ang sekreto nga imong isulti sa imong isig kaingon tungod kay gipasidan-an man di ay kita dunay bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga all the secret things belong to God our Lord. Sa ato pa wala ka na niya gidelegate sa tawo tungod kay kung i-delegate ka na niya sa tawo dili na ka na mahimong sikreto kung dili mahimo na ka ng tabi, mahimo na ka ng chismis. Example ni anang sikreto kana bitong wala gi-divulge sa atong Ginoo kanus agyod ang exact date nga kita iyang kwaon kita mamatay no. Wala ka na niya gisulti tungod kay nasayod kita siya nga kung kay balo kita sa atong kamatayon magbinutan gyud ta mag-andam gyud ta no. So dili na mao iyang pangita ang iyang gusto nga mag-andam gayud kita magpuyo kita niining kalibutan as if today is our last day. Muna iyang gusto nga kada adlaw atong himuon nga andam gayud kita no. Mauna nga usas mga sekreto nga iya kanang gitipigan gikan kanato
Apa nasayod ba usab kamo nga dunay mga butang nga wala niya gihikaw, iya ka nang gina-reveal kanato, no? Daghan ka na mga mysteries, inana, masulbad ka na niya, tungod ka wala ka na niya tipigi, iya ka nang gina-reveal. Pero ka na ang mga secret things sa kinabuhi, wala ka na niya gi-allow nga mahibalo kita. So nasayod na ako ngano nga wala ka na gi-allow sa Ginoo tungod kay sayod siya nga usa ka na sa mga hinungdan ngano nga dunay kagubot ang atong palibot, ang atong kalibutan tungod ni anang mga sekreto nga gisalig unta apan sa nabikil na, nagkalalis na, nagkasiluay na sa buot, ang mga sikreto tanan manggawas. No? Manggawas gid kana. Usa ka example ni ana mahitungod ni Moses. Abi ni Moses og walay nahibalo siyang sikreto nga iyang gipatay ang duha ka Egyptian. Remember? Inaana unya ang lingi-lingi siya. Abi niya wala gyud nahibalo. Apan doon na gyoy nakakita kaniya in secret usab nga nakitaan siya nga mutoy ang gibuhat. So mao kana nga naagyo kana sa Deuteronomy 29:29, all the secret things belong to God our Lord. Sa ko nang gingon, wala kana niya gidelegate kanato. Aron kanato mga kabuhi, dili mo andar. Kaya makapaandar sa kabuhi kana bayang emotion, kana usa gina siya. Mabikil gani ang atong emotion, kanang atong feeling, kanang kabuhi, mo-trigger gyud kana siya. Bisan pag wala ka makasupak sa gikaon, pero kanang ato ang emotion, ato ang kasuko, wala na, nabikil na kana. No? So mao kanang ato ang hisgot-hisgot karon may tungod sa ato ang kanini ang reflection usab nga inubanan sa kabuhi nga mao kanay resulta sa usa-usab sa maka-trigger sa acid reflux or GERD. So mo na lang kato hangtod sa sunod bubalik ako og hisgot ni anang kabuhi gayod. Pero mura naman gug akong nahatag na tanan. Nahatag naman tingali pero naapagyoy wala pa tingali makatuhog gyud tanan, no? Just visit my channel, LV Amor Cares, naadya sa playlist, no? Naadya may tungod og kabuhi. Daghan kay ko og video may tungod sa kabuhi. Bye for now, hangtod sa sunod. Have a good and godly day everyone og salamat kaayo sa inyo ang makugihon nga pagtan-aw, pagpaminaw sa ato ang mga videos. Salamat kaayo. Bye-bye.